Hello everyone, welcome again to LV Amor Cares. Ganahan ba kamo mag sugod o gama sa YouTube channel mga senior citizens? Alang kini kaninyo. So, kung ganahan kita nga mag content creator ka na bitong mag naatay channel sa YouTube, no mo manay term ni ana content creator. So alang kini sa mga senior citizens, no? Aron malingaw, aron dili kita laayan sa kinabuhi. So, this is for you. So, ang number one, diretso kita, walay langan-langan. Ang number one nga buhato na to, mangayo kita og tabang mamarayi kita sa mga millennials nga dudoy, inday, gami ko og YouTube channel kay gusto ko nga malingaw, no? So, maay kay sila ana, layo ray 5 minutos na anadan kay YouTube channel. So, magandam-daan kita og ngalan sa atong YouTube channel kay mangutanam na sila, unsa may ngalan sa imong channel, Lola, Nay, Tita, no? So mag-andam kita daan. Depende lang kanang unsa itong ganahan nga YouTube channel, no? Name. So, kung naana, ingnon dayon kita nila, o pag-upload na, so kinahanglan doon na tayo vlog daan, mag-vlog daan ta. Bisag unsa lang ang atong mauno na, ano? Kung ganahan tag cooking, so ang atong vlog, cooking, about cooking. Example, mayon kita, unsaon pagluto sa isda nga hilaw, no? So, example lang na siya. So, ingon ana no muna itong title sa ato ang vlog. So, mingon na din ang atong mga apo, mga millennial nga unsa may imong sige na pag vlog na, no? Mo relax ta gamay ka murag sakit na tong likod. So, nana imo na din pinduton tong imo ang vlog, imong i-press, long press mo murag medyo mo highlight na to siya, din imong pinduton ang share diha sa share na idaghan diha nga asa dapit. So pilion na to ang YouTube, no? Pinduton i-click ang YouTube. So maingon na dayon kadto to ana dito ang ato ang vlog title. So atong gamang title mo to atong title, example unsaon pagluto sa isda nga hilaw, no? So with keywords, no? Kanang unsaon, keyword na siya. Pagluto, keyword po na siya. Isda, keyword po na. Hilaw, mauna siya. Unsaon pagluto sa isda nga hilaw, no? So, mauna siya. Kanang title na to should bear the keywords na daan, no? Mga first few. So, mo po na i-hashtag, no? So, wapag yung ko kayo makakuan ni ana, pero maugin na siya, no? And then, pag human ni ana, description, atong i-describe gamay ang ato ang video, what is it all about, no? May tungod sa pagluto sa isda nga hilaw, no? So ingon ana, and then pwede lang diha imong i-write ang imong channel name, dayon hashtags, no? So naay mga hashtags diha, mauna dayon kana ang atong mo appear diha, no? So pag human ni ana nanadayoy category. So, kita rin magpili. Education, or tutorial, or people and vlog, travels, entertainment, comedy, depende lang, no? So, kung sa itong gusto, muna itong pilion nga category. And then, playlist. So, i-enter na ana sa playlist. Unsa asa nga category. So, kung cooking, na ana siya sa mga tutorial man siguro na asa na dapit siya na category. So depende lang sa inyong paggama, no? And then human ana add tags. So mag-add tags na punta, no? Dayon pag human ni ana next, ipinduto na putong next. Pag human kutan-o na punta to na kun mo appear dito nga question, is this video for children? Or ang ikaduha ana nga statement, no, this is not for children. So mo to itong i-click kay dili man to para bata, no? Kung para bata kadto pong sa ibabaw mo itong i-click, pero kung dili karing sa ubos. Pag human na mabasa na dahil nato ang upload video. So i-click na sad nato tong upload video, no? So pag human after a few minutes, depende kung kusog ang internet, dali ra sad mahuman, pero kung dugay hulat-hulat lang. Pag human ni ana nanadayon mabasa na dayon nato ng this video is ready to view, no? So while na ato magamatag thumbnail, no? Kanang thumbnail kana bitong
cover sa ato ang vlog. Na bitaw, mag-scroll ta sa YouTube, lain bitaw ng mga cover nila nga lagni, na pwedili pod lagni. So, pilion na to ang clickable nga thumbnail o title, matod pa nila. Ako wala pa po ko kay ana, pero muna siya proseso. Ako lang gi-share ninyo aron dagantang maligaw, no? Kay gusto ko nga maligaw po ang mga senior citizens o mga PWD, no? So, as we go along, makaton jud ta, learning new things, dagantag makatunan gyud. Sa tanto natong observe, sa experience, daghantag makatunan. Daghan gyud. So, mao ka na siya, no? So, og na to, magulat na to sa result. Og dunay mo view. Pag humani ana, ma-improve. Pero doon na yung mga uban, labi na og naamoy mga apo nga anad kaayo, pwede mo i-request sila nga mag-edit, no? I-edit ko palihugan nilang mga inana-inana aron daghan ang dali ta makakuan og subscribers o kanang mga views, no? Pero kung kita lang hinay-hinay lang gyud usa ta. Although di lang ta ma-frustrated, ato nang i-consider nga, oh, this is my hobby, no? So magbuot sila, muna itong hobby. That is our choice. So ako as a content creator, malingaw lang ko mag thumbnail din og dili ko moangay, ilisa na sad nako. I do not know og unsay ko ana basta kay I keep on changing thumbnails and titles, no? So ingon ana ako ang kalingawan sa kinabuhi karon, no? Mo kumpita sa mga millennials, kay mga millennials maayo kayo ng TikTok unya kay di man kay ko na ng TikTok, di ari ra gyud ko sa YouTube, gawas pa ganahan ko sa platform sa YouTube kay search engine man gud siya. So ug unsay imong gusto nga mahibaw-an ang YouTube, no? Second na siya sa Google, pero ang tagiyasad sa YouTube Google raman pod. So mao na siya, no? So this is for the senior citizens, no? Unsaon pagsugod og YouTube channel sa mga senior citizens, no? So ako tong husband, magpili daan ta og channel name, dayon mo request ta sa atong mga batanon, apo or mga silingan nga mantigo sa daana, gama og YouTube channel. Pag human ana mag-vlog, pag human og vlog, gama na sa tag-title sa atong vlog, dayon thumbnail, no? Pag vlog ana upload, dayon thumbnail to atong tubagon tong mga kuantanan sa YouTube, no, while mag-upload, no? So ingon ana after that, ready to view, so ana gama na tag thumbnail, no, clickable thumbnail with title. Pag human ana hashtags, dayon ready to view. Magulat na tag result og dunabay mo tan-aw, og walay mo tan-aw, dili ma-discourage. Kay na man na kun wala pa kaila nato ang tawo, magpaila-ila ta. Vlog na pod, no? Vlog na pod. Tanan sa imong ganahan lang, experiment do na. Di ta mahadlok mag-experiment, no? Ug unsa na po itong ganahan, ug makakita tagbaki nga nag-away, gama na tong vlog. Ato na pong i-upload, no? So ingon ana, hantod nga pagkadugayan mailhan na kita ni YouTube, mailhan na pud kita sa mga tawo. Ang atong channel, pag search na to, ato nang mailhan, no? Usahay kanang bago paganita atong YouTube channel, dili man nato makita, di nato ma-search. Kay bago pa man pud ta, no? Pero kung magkadugay na mailhan na ta ni YouTube, ma-search na gid nato atong channel, no? So ingon lang ana for the senior citizens, PWD, to beat the boredom in life, why not start a YouTube channel, no? Mag-content creator. Dili ta mapriso kung mag-content creator ta. Kay nungdong ko sa mapriso ka, no? So dili ta mapriso ni anak. So as we go along, daghantag ma-learn, daghantag ma-experience as a content creator, no? Mga senior citizens, no? So beginner pa lang kini, ug doon na mo yung mga pangutana, nya makagama na mo YouTube channel, feel free to write it
on the comment section below this video. And please, ato yung i-invite sila nga, subscribe po mo mga palangga, no? Subscribe and like, no? So, mora na ato kung doon na rin tayo maani. Doon na rin tayo maani. Kung sa'yo atong ipugas, hinay. Doon na rin tayo maani aning YouTube, no? As a content creator. Why not start today, no? So, mulang ganito, have a good and godly day everyone, mga senior citizens, mga PWDs, tanan mga viewers nako, mga kabuhi family, sunod vlog, magkabuhi na punta, no? So, yun na. Have a good and godly day everyone, and please remember this, if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Without faith, we can never please Him. Without faith, we can do nothing, no? Without Him, we are nothing. So, maulang ka na. Salamat kayo, and please subscribe and like this video. Until here, our next vlog will be about kabuhi na po, no? So, bye-bye. Have a good and godly day again, everyone. Bye-bye, senior citizens, PWD, ug mga tanan-tanan na, no? So, salamat kayo.